Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Atong padayon nga ipangaliya sa Ginoo pinaagis pangama sa atong patron Santiago Apostol ug sa Birhen sa Pilar, ang kalinaw sa kalibutan, panagsinabtanay sa katawhan labi na sa atong mga leaders aron mahunong naning daghang mga kalisdanan nga atong giatubang labi na ang krisis sa ekonomiya o sa relasyon. Ang ato sang mga kaigsuunan sa Mindanao o sa ubang mga lugar nga naepektuhan sa kalamidad labi na sa bag-ong linog nga kusog hatagan ang tagpanabang sa Ginoo nilang kinabuhi. Ampo pod nato ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagis pagpamalit ani mga slots, paghatag og donasyon aron matuman ang atong mga projects. Hatagan unta sila sa Ginoo sa daghang mga grasya nga ilang gikinahanglan. Nato sad nga treasurer sa PPC giatake kagabi og ni panaw gyud si Sister Florence Especio ato sang iampo. Kalit kaayo kay nagkuyog pamigahapon ngadto padung sa LGU meeting, coordination meeting. Sige pagsinungugay niya pagkagabi wa na di ay. So lingi ay mong tupad na posible ugma wa na ka. Ana ra gina ang kinabuhi. God knows. Kalit kayo. Pero buotan man to kayo si Sister Florence ni simba pag ito siya hapon. Di siguro gitong tuas langit. Ang problema kanina lang nagwali. Basig mukalit sad ni. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makinaadmanon ug mahigugmaon tinubdan sa tanang kaayo, ipadala ang imong espiritu aron pagtudlo kanamo sa imong kamatuoran ug agaka ang among mga buhat diha sa imong dalan sa kadait. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Busa gipasuguan ni Akab ang tanang katawhan sa Israel ug gitigom ang mga propeta ni Baal didto sa bukid sa Carmel. Ug si Elias miduol sa tanang katawhan ug miingon, nganong dili man kamo makahukom? Kung ang Ginoo mao ang Dios, simbaha siya. Apan kung si Baal mao'y Dios, siya'y simbaha. Apan ang katawhan, wala gayud mutubag kaniya. Unya, si Elias miingon sa katawhan, ako na lamay nahibilin sa mga propeta sa Ginoo,
apan ang mga propeta ni Baal upat kagatus ug kalim-an ka tawo. Ihatag kanamo ang duha ka turong baka, adto kanila ang usa aron ilang ihawon ug lapa-lapaon ug itungtong sa sugnod. Apan kinahanglan nga dili kini daigan ug andamon ko usab ang usang turo ug ipahimutang ko ibabaw sa sugnod ug dili usab daigan. Ug sangpiton nila ang ngalan sa ilang Dios ug sangpiton ko usab ang ngalan sa Ginoo. Ang mutubag pinaagi sa pagpadalag kalayo, siya mao ang Dios. Ug ang mga tao miuyon. Unya, si Elias miingon sa mga propeta ni Baal, pagpili kamog usa ka turong baka, ug andaman ninyo kini pag-una, kay daghan man kamo, ug sangpita ang inyong Dios nga magpadala siyag kalayo. Ug gikuha nila ang turo nga gihatag kanila ug giandam nila kini ug gisangpit nila si Baal gikan sa buntag hangtod sa udto. Sila miingon, "O Baal, tubaga in town kami." Nagsayaw-sayaw sila libot sa halaran nga ilang gihimo, apan wala gayoy mitubag. Ug sa pagkaudto, si Elias may bugal-bugal kanila nga nagkanayon, kusga pagsangpit, kay tingali na malandong pa siya, o tingali may gilakat, o natulog ba, o kinahanglang pukaw. Ug mikusog sila pagsangpit, ug gisamad-samaran nila ang ilang lawas, pinaagi sa mga espada ug bangkaw, sumala sa ilang nabatasan. Ug sa pagkapalis na, nagpadayon gihapon sila hangtod sa panahon nga ihalad na ang ginabiing halad, apan wala gayoy mitubag kanila. Unya miingon si Elias ngadto sa tanang katawhan, "Duol kamo kanako." Ug miduol kaniya ang tanang tao. Ug giayo niya ang halaran sa Ginoo nga naguba. Unya nagkuha si Elias ug napulog duha ka bato, sumala sa gidaghanon sa mga banay sa mga anak ni Jacob, nga maoy gisultihan sa Ginoo nga nag-ingon, "Israel maoy imong ngalan," ug pinaagi niining mga bato, naghimo siyag mga halaran sa ngalan sa Ginoo. Ug naghimo siyag usa ka kanal libot sa halaran, ug ang kadak-on niini kasudlan ug kawhaan ka litro nga tubig. Ug gipahimutang niya ang sugnod, ug gilapa niya ang baka, ug gitungtong sa mga sugnod. Ug miingon siya, "Punag tubig ang upat ka tadyaw, ug bubui ang halad nga sunugonon, ingon man ang mga sugnod." Ug miingon pagayud siya, "Bubui pa ninyo." Ug gibubuan na usab nila. Ug miingon na usab kanila si Elias, "Bubui na usab ninyo sa ikatulo ka higayon." Ug gihimo nila kini.
ug misanap ang tubig libot sa halaran, ug ang kanal na puno usab sa tubig. Sa paghalad sa ginabii nga halad, si Propeta Elias miduol sa halaran ug miingon, O Ginoo, Diyos ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, ipakita niining adlaw nga ikaw mao ang Diyos sa Israel, ug nga ako mao ang imong alagad, ug nga gihimo ko kining tanan tungod sa imong sugo. Tubaga in taon ako, O Ginoo, aron masayod kining katawhan, nga ikaw Ginoo mao ang Dios, ug nga gipahinulson mo sila. Unya mikunsad ang kalayo sa Ginoo, ug giut-ut ang halad nga sunugonon, ingon man ang sugnod, lakip ang mga bato ug abog, ug nauga ang tubig nga diha sa kanal. Sa pagkakita niini sa tanang katawhan, nanghapa sila ug miingon, ang Ginoo mao ang Dios, ang Ginoo lamang maoy Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bantayi ako nga walay kabilinggan, O Diyos, kay ikaw ang akong ginauman. Bantayi ako Walay kabilinggan, O Diyos, kay ikaw ang akong ilauman. Bantayi ako, Diyos, kay nagadangup ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, ikaw ang akong bahin ug akong kupa. Ikaw mao ang naglig-on sa akong palad. Bantayi ako nga walay kabilinggan, O Diyos, kay ikaw ang akong ilauman. Daygon ko ang Ginoo nga nagatambag kanako. Bisan sa kagabion nagapahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong atubangan. Kun anaa siya sa akong tuong kamot, wala ako'y kabalakan. Bantayi ako nga walay kabilinggan, O Diyos, kay ikaw ang akong ilauman. Tudluan mo ako sa dalan sa kinabuhi, sa bug-os nga kalipay diha sa imong atubangan, sa mga kalipayan diha sa imong tuong kamot.
Ginoo manaa kaninyo Maanahaw sa kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ayaw ninyo hunahunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises ug sa mga pagtulun-an sa mga propeta. Wala ako muanhi aron pagsalikway niini, kundili aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Timan ikini, samtang may langit pa og yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing diyutay nga bahin sa balaod, dili gayod sayloan hangtod matuman ang tanan. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing iwit sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Daghan sad sa mga panulti ni Hesus nga nag-ingon nga dili kita maluwas pinaagi sa balaod, kung dili pinaagi sa pagtuo. Si San Pablo sad ug ang mga apostoles nagsigi sagsangyaw ana nga dili ang balaod maoy makapaluwas nato kung dili ang pagtuo diha ni Hesus. Pero karon sa atong ebanghelyo, giklaro ni Hesus nga ang balaod makaluwas di ay. Ug unsa may aspetos balaod nga makaluwas, basta dili lang nato siya itudlo, kung dili tumanon gid siya sigon sa iyang Diosnon nga espiritu. Pasabot, the spirit of the law according to God's standard. Mo nang niingon si Kristo, wa man ko muanhi aron isalikway ang balaod ni Moises, nianhi ko aron tumanon kini. Nya ni warning pagid siya, ang dili magtuman ani bisan sa kinagamyang bahin or kudlit, dili kasud sa langit. Sige, linyay mong tupad na magsigi ba kag tuman sa balaod o magsigig supak? Sig tuman o sigig supak? Bisag unsang balaura, duna gid na siya'y Diosnon nga espiritu. Gawas lang sa balaod sa sala. Nam say balaod ang yawa. Pero balaod lang nga para sa public welfare, kana na ginay Diosnon nga aspeto sa manang traffic rule, balaod sa trapiko, na siya'y Diosnon nga dimension, tungod kay magamping man na sa kinabuhi, anang ayaw pag-drive nga wa kay lisensya. Mahasard man ka sa di pala kakamao, o di makuya, mapeligro ang kinabuhi sa ubang mga tao. Mabangga ka, ang nakabangga nimo, mga matay sadto, di ba? Nya ayaw sad pagdagan, dag sakyanan nga way rehistro. Ana, kay aron dili ang imong sakyanan nga kagang-kagang kayo, dili gubaon, kay hazard gyapon adesdan. Nya ayaw pagtabok sa iskina or sa cross sa karsada nga red signal ka, wata usa nga mo green ang imong suga, no? Tuman ba mo ana? Suway ayaw tuman, magkabangga ay miligro ang kinabuhi. Bisag unsang balaura basta public
order. Samot na gyud og ang balaod gitawag natog konstitusyon. Praning atong Philippine Constitution nga mao'y nag-define sa atong pagka-independent country, pagka-sovereign country. Kinahanglan tumanon gid na. Dili i-bend the law. Kaya kanang bending the law, dunay porsyon sa balaod nga tingali gamay para nimo nga di nimo tumanon. O nang imo lang bawgon. Ug mao na rin hitabo sa atong mga politicians nga naa sa Senado o sa Kongreso o sa atong executive department. Kusog kay sila na ipipila nila nga kusog kay mo bend the law o mahimo na silang iwit sa gingharian sa langit. Kinsa na diha ang faithful to the Constitution mauna sila'y malangit. Bekin sa maroy faithful sa Constitution ang Cayetanos Group o Gatchalians Group. Nagmonitor ba mo ana nila? Okay. Muna, mailhan na nato daan kinsa ang angayng sundon. Ang nagsunod og kanunay yung nagbandilyo sa atong balaod nga makaayo sa nasod sama ng Philippine Constitution, superior mo na, gitawag nag supreme rule man na nato dinhi sa atong pagsunod sa balaod nga kung magka-conflict diring ubang mga balaod, mubalik ta sa Philippine Constitution. Na unsa man ana nga ang gideclare nilang Soto o Gatchalian o mga kauban nitabok pa gid si Escudero dito, lawyer man ta na. Ang gideclare kadto mang gisunod nila ang 1935 Constitution nga mo'y na ako noy jurisprudence sa Supreme Court. Mao man to ilang gigunitan karon ang 1935 Constitution. Mao man to ilang gigunitan nga number of quorum. Nya diri dapita sa ilang Peter Alan Cayetano, ang gigunitan sa nila nga quorum or gibasihan sa ilang quorum mao man ang 1987 the existing constitution ug ang Senate rule. So mas lig-on diri sa ilang Peter Cayetano. Karon linya imong tupad ing naon sa may balaod nga imong gikuptan karon. Unsa may balaod nato sa simbahan? Sige. Ang balaod nato mao ang ebanghelyo, the gospel. O kung sa may naas ebanghelyo, pananglitan ron, higugmaa ang imong kaaway. Nya ang naas kalibutan moingon self-defense, patya imong kaaway. Ana, hay may mo sundo na. Ha? Anya patyon man kasi imong kaaway. Nya gitugot man ang self-defense. Kinsa maroy imong sundon? Ana na. Napagibalaod si Kristo, bungag yapos gugma niya diha sa ebanghelyo. Ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Samtang ang kalibutan nag-ingon, ayaw, pagtigom, budgetag maayo, kinahanglan financially stable ka, protektahin ang imong private domain. Kisa mo rin imong sundo na naroon. Uy, tubag. O gusto kang malangit, sunda ang ebanghelyo. Kay pinaagi sa imong pagsunod sa ebanghelyo, maprotektahan ang imong private domain. Kay supreme law man tong ebanghelyo. Tagaan ta mog sample ha. Kung ang tanang tao mosunod anang giingon, ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag sa mga kabos. Kung ang tanang tao, apil na sila Bill Gates, kana sila si Elon Musk, kanang mga dato ba? Og ilan ang sundon unsa may mahitabo sa tibuok kalibutan. Wa nay mangangkon. Di na ta maggubat
hasta ang Iran di na mangangkon nga sila tag-iyas oil, nya maghimo pa gyud sila mga armas nga kanang mga nuclear weapon kay para kontras ilang kaaway, wa na may mag-ilog. Nganong mag-ilog pa man nga maghinatagay man gani, ibaligya man gini na kung ako, mangilog na noong ko. So sa ato pa di ay, maunay balaod sa Ginoo nga makasulbad hasta anang mga kawatan kanang kawat kaning atong graft and corruption o tanawa karon di ba sa atong pagsigig ingon nga private domain naa may gusto og 40 kasakyanan, mga SUV pa gyud, mga sports car pa gyud, nya nasay gusto nga manag-iya gisag eroplano, mga yacht inana unsa pa nang uban, mga mansions dinhi og sa abroad. Di porting kinawatay. Kakuha mo? Nya karon og inyong ipalit ang tanan yung kwarta og raffle ticket. Unsa may mahitabo? Maprotektahan inyong kwarta. Maprotektahan dili. Unsa ang pagprotektar nga ihurot man yung palit? Na. Sugod na mo og yaw-yaw diha. Maprotektahan ngano man kay inig sunod nimo sa Ginoo, literal nga pagsunod. Ang Ginoo kay mao may tag-iya sa tanan o gamhanan sa tanan, iyang ipakita nimo, pinaagi nimo og sa tanang katawhan ang iyang makaluwas nga gahom. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo. Sa to? Bantay ako nga walay kabilinggan o Dios, kay ikaw ang akong gilauman. Way kabilinggan kana bang wa ra jud kay gihimo. Ang Ginoo rin mo provide. Relax ra gyud ka. Karon perti nimong provide og color sa imong buhok, purmas imong kilay, mga naong nimo ana perti nimong provide sa imong balay, mga colors balay, ang renovations balay, mga inana nga usahay mas stress na ka, di ba? Pero mag-agad lang ka sa Ginoo, nya gatuman lang ka sugos Ginoo, ang Ginoo na imuhatag. Muna diri sa atong unang pagbasa, si Propeta Elias, siya na lang usa, ang kontra niya ang hari ug ang mga propetas hari nga 400 kapin. Ningon si Propeta Elias, atong simbahon ang tinuod nga Dios. Kung si Baal nga inyong Dios mo'y tinuod, siya atong simbahon. Pero kung ang akong Ginoo mao'y tinuod nga Ginoo, siya sa atong simbahon. Niuyon ang mga tao. Kanya didto ilang testingan kinsay tinuod nga Ginoo, ug unsa may testing nga ilang gibuhat. Ang grupo sa Baal, itong mga propeta, mag-ihaw sila baka. Si Elias po mag-ihaw sa baka, ilang lapa-lapaon, kanya ilang ihalad. Pero di nila duslitan. Magampo sila sa ilang Ginoo, haron ang Ginoo mo'y mo sunog sa gihalad. Gipauna ni Elias og pa-offer ang mga Baal's group, kadtong mga 400 kapin ka mga propeta tingali to. Sige silag ampo nga sunogo na ni Baal ang ilang lapa nga baka, gikas buntag hangtod na lang ni hapon wa gyud mo pakita si Baal. Ila na lang gisamad-samaran ilang lawas, wa gyud mo pakita gahom. Bugal-bugal pas Elias ato, basig natuog pa to, basig na igilakaw. Ano ba, no? Wa mo pakita. Moto nga si Elias ang sad mo ay offer. Pero ang iyang giingos Ginoo, Lord, wa ko magpagarbo ha.
wa ti ka hangyua nga imo ning buhaton pagpagarbo lang. Lisod na kaayo ang kahimtang kay ako na lang usa. Muna ipakita nga tinuod kang Ginoo nga akong gisimba. Ikaw na lay sunog aning ni angkon. Iya pag itong gipa butangag tubig nga ang iyang mga halad na nas ilawom sa tubig. Gisunog sa Ginoo eh. Hangtod pang mga bato nga iyang gitungtungan, gisunog pag yun. Ug mao to ang mga tao ning simbag balik sa tinuod nga Dios. Pasabot mga igsoon, ayaw kabalaka kung magtuman ta sugos Ginoo. Tingali moagi ta nga magkalisod, moagi ta nga way kaon, magkalisod-lisod. Pero kung kanang imong kalisdanan mao nay resulta sa imong pagtuman sa sugos Ginoo, padayon mudaog ka kas katapusan. Kinsa karoy nagtuman sa atong Philippine Constitution, mga Marcos Group o Duterte's Group? Kinsa maroy gilisod-lisod nga sigihan yung gukod, sigihag kiha, sigihag pasangil, ginamit ang mga minaumaong mga balaod? Marcos Group, Duterte's Group. Pagbantay kay kamong nagsigi og bendalo, kamong gasigi lutos anang inyong mga kaaway, ginamit ang dili insaktong pagtuman sa balaod. Doon na mo'y tulubagon sa Ginoo. O moabot ang panahon, doon na dakong silot ninyo. Unsa may silot diri sa mga propeta nga mini? Unsa man? Inig abot na lang tingin na sa sunod, pero ato na lang ning kuanon, ato na lang ning i-fast forward ni ingon si propeta Elias, dadas akong atubangan ang tanang propeta o patya sila diri sa akong atubangan, patay tanan. Patay gyud. Una mamatay ra gyud ta. Pero manindot ang mamatay ta sama ni Sister Florence nga nagtuman sa sugos Ginoo kaysa mamatay ta nga nagsupak-supak. Kay adto kita padung sa kasakit o kamatayong way katapusan. Muna ako pa ninyo, palit na mo sa raffle ticket. Ayaw na ninyo kanaganing unya-unya ha. Sige, unsaon man nato pagpalit, usbon ako para sa nis mga online na mga kuha na to. Kamo dinhi, kamao naman mo palit, na sa daghang nanuroy. Pero ang atong online parishioners, anha lang mo sa atong GCash accounts, bank accounts, o kaha kwarta padala. Nya i-message lang yun mi, aron matagaan sa mo sa kopyas ticket. Niyang mamaligya asad mo na may uban bisag online ha, tanawa unsa ka kugihan ning ato mga parishioners labi na online. Mangayo sila mga tickets dili paswatan og ngan, nya ilang ipakita dito through texting sa nila sa ilang mga kaila. Nya og nana gani mo saad, ila dayong assignan og mga ngan ang kada ticket. Ana lang ba? Online lang. Ana nindot no. Huwag yapon mo nindot eh. Huwag mo ka imagine. Ana sila. Unya mahalinan. Makahurot pa ganit tag sa kastabs. Napay usay, 2 kastabs. So muna, tinabangay ta. Kay magamit naman gyud ang atong social media. Nya, ayaw sa inyong kalimti, kay makatabang sad kaayo ang inyong pagsunod sa atong platforms sa social media. Kaning YouTube channel nako, Padresiano Ubod, sundagin ni 294,000 ka subscribers na ni karon. Unya padayon na lang, view, like, share, subscribe, mga 15 to 30 minutes lang kada adlaw. Dako na kay tag matabang para pag sabwag
sa maayong balita aron matudluan ang katawhan unsaon pagsunod sa balaod sa Ginoo, nya at the same time mo income sa dangato aning kaning parokya kay doon na may i-share ang YouTube nato nga income kung magsigit tag view, like og share. Makatabang sana sa atong mga galastuhan dinhi labi na sa atong charitable expenditures. Kining tanan mga igsoon, mga balaod ni sa kalibutan nga dunay nindot nga mahitabo ug isipo na nato nga kun ato nang sundon mahimo tang nagtuman sa balaod sa Ginoo. Kay ang balaod sa Ginoo para magyud sa kaayuhan sa tanan, dili sa pipila lamang, para gyud sa tanan. So katong mutuman sa Ginoo, manindog ta. Ang dili mutuman, pagbag-o na mo. Mga igsoon, ang kalipay nga gisaad sa Dios mahitabo lamang sa mga tao nga nagtuman sa iyang kabubuton. Isip kita nagsunod kaniya, malaumon nga moingon, Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Ginoo, patalinghugi ang among pagampo. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, ug ang mga kaobispuhan pinaagi sa ilang pagpanudlo ug sa ilang pagkinabuhi, magdasig sa panon ug mosunod sila kang Kristong paagi sa paghigugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pagampo. Nga mas hingusgan ang nabag-ong paningkamot sa ingon ang kalinaw o kalig-on makabuot diha sa banay sa mga kanasuran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pagampo. Nga ang mga minyo makasinati og kainit sa Dios ng gugma diha sa ilang panagtiayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pagampo. Nga ang mga masakiton ug ang mga idaran badasig pinaagi sa makahupay ug masaligong mga pulong sa mga nag-atiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pagampo. Nga si Halangdong Chufilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pagampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pagampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga tagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pagampo. Nga ang mga matuohong mitaliwa na makasudong sa mga butang nga wala pa makita sa mga mata ug wala pa madunggi sa mga dalunggan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pagampo. Makagagahom og mahigugmaon nga Dios among tunhayng amahan, dawata ang among mga pagampo nga gituboy nganha kanimo diha sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay gasamo kanimo tungod sa imong kaayo
igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug pagimbaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, tan-awa nga mahigugmaon ang among pag-alagad kanimo, dawata ang mga gasa nga among gihalad og tabangi kami pagtubo diha sa Kristohanong paghigugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, dayton ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy.
Labi na gyud si Sister Florence. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namun kanasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian. Matuman ang imong pagbuot, inhil sa yuta, maigon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, inunualuwasa kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipangulong lamang ug mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Who sing his praises, magnify the Lord. The angel of the Lord, he comes on those who fear his name, to save them and deliver them from harm. The lions roar with hunger, we lack for no good things. No wonder then we praise with our song. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Oh, sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita. O Ginoo, ang imong makatambal nga gugma, magpalikay unta kanamo sa sala, ug magpahamutang kanamo diha sa dalan, nga magdala nganha kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga panalipod. Iyatang protektahan bisan daghan patag kaaway. Basta magtuman lang kita sa iyang balaod. Bisan pagkita na lang usa sama ni Elias. Salamat sa nagtumas balaod sa Ginoo nga manghatag yod. Namalit natog mga raffle tickets. Niabot nag 22,743 ang atong mga halin karon. 114 ang atong one-stop challenge. Nga tag 20,000, 41 ang narimit. Atong pakpakan ang atong mga namalit sa tickets. Padayon sad mo og ampo nga ang atong kalibutan maprotektahan unta batok sa mga natural ug man-made calamities ato ginang iampo og ang atong buhaton mao ang pag-apil gyud sa ato dinhing mga relihiyosong kalihukan labi na ning atong mini camino kanang kada Martes, Huwebes ug Sabado mag mini camino ta dinhi ato ng sakripisyo ighuman sa alas 6 nga misa para sa pag-ampo para sa tibok kalibutan.
o ang uban pang mga religious activities sama ni mga debosyon. So karong Biyernes, Pitsa 12, ang atong pista ni inahan sa kanunay panabang alas 6 na misa sa gabi nga human na short procession libot sa atong Camino Road. Ika Sabado magpista sad ang mga devotees ni San Antonio Padua alas 6 ang misa unya ighuman libot giapunta sa atong Camino Road. Ato nang kuyugan kay matag higayon nga ato ning buhaton musud sad ang grasyas Ginoo. Nya inig kapit sa 19 ang ato sang pista sa Sacred Heart of Jesus. Mao gyapon alas 6 sa gabi nya ang humana gyapon tay prosesyon. Pila na nato ha, labi na mong mga mandated organizations o ministries sa dipat mga matay. Kay ampo ra ba sa to Sister Florence karon na nasa doon tayo mosunod kay para di siya malonely dito. Basi ka ng imong tupad mo na mosunod. Karibaka noong gamisa, wata kay bao. Ayan lang na mangandam tadaan. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausap kanin. ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang mahalungan, panalangin, amulatan. Nahiusap inilungsod sa paghalad o pagdawat sa bililhon mo lawas una kami o Ginoo sa kadait ug gugma mo ang tanan karon nimo magsaksi ug magsangyaw sa mensahe